Ano sasabihin sa'yo ang nagdaan? Ako si Lemuel, ginaingon. Malipayo na ko uban nimo. Apan, di gyud kita ang gitaganas kay saan nga mag-uban hangtod sa tong kamatayon. Mo ni nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Doon lang ko sa pagkutanan ni Ariana. May importante ko nun siya nga pagkiksultihan ako. O kinaot ko nga ako kining madawat. Unsa may buot niyang isulti na ko eh. Unsa maka? Abi na ko og magtaksi ka. Nagmotor lang ko day. Kaya, asam taron ha? Gusto unta ko nga manuta sa sukit ang motel. Pero, nausap ako muna na. Ato na lang tas amo na. Ha? Ato ta sa inyo magdog? Patay ta sa imong mama ug papa ana na. Basta, gusto kong ato ta sa amo. Aron naa sila si mama ug papa nga mo pasabot imo sa tanan. Ha? Yun na, paragot. Yun kag magulanon. May problema ka, ha? Ato na lang kita sa amo magsultik tarong na. Basta kay, mola ni timan iya, mahal kay taka. Gihigog mata kapag ayo. Oh, sige. Dali. Sakay na diri sa akong motor. Aron mo adto na ta sa inyo. Dali na, day Arian. Kay, unsum di nang buot mo isulti na ko day Ariana, ha? Huwag nga nang niya man ang imong papagmama nga buot maminaw sa isulti nimo. Hindi, nagkilak pag ka. Ha? Dili makahimo pagsulti nimo si Ariana. Mao nga kami na nay musulti nimo. Mao ka na dong Lemuel. Ha? Kaya nga naman eh. Unsa man din ang buot ninyong isulti na ko, ha? Saling, ikaw na isulti ni Lemuel. Sige na. Dong Lemuel, Nang. nagsabak si Ariana. Oh, O ang anak sa tag-iyas kumpanya nga gitrabahoan sa amahang Ariana, ang amahan sa iyang isabak. usang! Mao ka na, Dong Lemuel. Anak sa kusir ang amahan sa iyang gisabak. Oh, dili. Dili ni tinuod. Ariana, ingna ko day nga bakak ning tanan. Tinuod ang tanan dong Lemuel. Usa. Hubog siya itong hikayo na nakinom sila si Papa. Og dire sige pagkatog ni Papa. Pero anong pagkakadlaon? Kalit siya gabisod sa akong kwarto kaya akong kilukos. Inyo ta sa gikiha. Aron mabilanggo siya. Wa na mo ka na mabuhat, Dong, kay dako masakit na itong higayon na ang manghon ni Ariana. O gyatagay mi niya og dako nga kantidad. Oh, O bisaan siya nga kung magsabak si Ariana, andam siya nga mga mahan ni ini sa bata. O karon nga nagsabak gid si Ariana, andam siyang mapakasal ni ini bisag unsang oras. Dong Lemuel, magbuwag na lang ta. Dawato na lang nato nga dili kita. Ang kita ganas kahitasan nga magkadayon. usa. Magbuwag na lang ta. Ariana. Paita. Ayan, tandaan ko eh. Duwata na ko. Ha? Duwata na di igin mo magdayon sa Ariana. Eh, pagkakasal ka siya lalaki. Oo niya. Pagkasal pa yun siya. Eh, inabanggol ka na. Amida. Oh. Ay, idukol na yung ano na ito. Bukon ko rin ula ko ba? Ayaw. Bukon ko rin. Kanang laing may buwag sa laing. Dili. Mapahimuslan ko rin. Paita, ali. Giampihan ko gani ang iyang pagkababae, bay. Wa ko siya ilamti. Kaya bay amusamot nga human sa mong kasal. Ako amo ay mukutlo siyang kaputli. Pero unsa na bali. Naliwat ka na ako, ha? Gaw, naliwat ka na ako. Kato akong unang uyab, gaw. Wadyo na ko ilanti. Nagpa kay na ako. Kay gako na kitang pagkaslan. Giturjag sa uban. Namamdos, gaw. Mga ito nagbisyo-bisyo ko, gaw. Katungod sa kong kalagot. Ikaw, iba na ito. Injer, mga agdi mo. Ipagkakantag do, ha? Ingon na lang ko sa kamahal, Kaulito. Gusto ko nga umatunta sa mong kasal ako sa ilamtan. Parihal kita ko na. Pero laing laki na yung kabensya niya. Bida. Imo itong jer-jer.
Tablarag mura itong mga anak siya. Kita ko ng ibong bida. May ganang ibunal sa kawayan, balik ko kawayan. Mura biya ba lang ng batang may dunggan ng imuha. Pero walay pus. Walay pus. Ay, ito. Baygaw. Wani pus. Baygaw. Mga duwa may pusa. Wala kay wala. Wala nga akong gimahal. Pero pugso na lang ako sa pagikalibot. Ang gusto. Doon na ito'y naibog na ako. Kisa man? Sinadit. Nadit? Dako ito gusto lang ako. Puslan man. Katos na may bughao lang ako. Good boy! Ako ito panguyaman. Ganda! Mayabi ng sandin! Panguyabi siya daw! Wala. Karong Domingo ay. Mamisita ko na rin. Ha? Okay, mao ginay sulban sa tanan daw. Mao na hingpit sulban ng malimtan mo sa Ariana, ha? Panguyabi ang babae nga dako kay gusto nimo sinadit. Panguyabi siya ya turja ka na yun, jir-jira kayo, ha? Ayaw pa cute-cute, kaya di ka cute. Jir-jir na yun! Amat kay Day nandita nga. Gisugot lang ko nimo. Kana kay mahal ta kaayo ka, Limuel. Ug sangko sa langit ang gibatin akong kalipay nga niya ka namisita na akong nanguyab. Uday, tumugay na mabdos lang lalaki si Ariana. Ug kasluno na sila. Busa mangita ng giguglaing babae nga akong yabon nga mao ikaw. Tabangan ta kang malimtan nimo siya sa hingpit, Limuel. O, Buhaton ako ang tanan. Aron malimtan nimo siya ug makaton ka sa paghigugman ako. Buhaton ako ang tanan. Motel? natagbaw naman ta og panuros mo. Manood sa tagmotel. Kana kung musugot ka. O kung dili ka, di man sa kumungugos. Limuel, nanaan ako nimo. Nga dili ta ka balibaran bisag unsa pay gusto nimo. So sige, manutag matal. Salamat ay. Taxi driver. I-drop niya ng 12 motel ha. Makusayo bili ng oops lang yung lindot kayo. Lindot kayo. Lindot pa kang ariyan. Oh, nakatong niya na rin. Piyudang bigigwa pa ito niya. Dali na. Di mo gusto sa kana. Kumuha niya upan. Oh, dali. Kahubag ni ate Oh, magkan ko na yung hubag na rin. Alam niya, oy. Nung sakto, virgin po siguro ka na din. May dali, at mga bisingan virgin pa ba na ba? Wala! Ay paoy ka na ko o kataas ka na. Ay, tutuki kay mauwaw ko. Ha? Ay, tutuki. Itan ko yung ko pangandam, anak na. Mamatay nga ko, anak. Magtigong sa hangin. Ay, sa... Ay, wala ka ako'y bahala nito. Ha? Sige, sige. Pero pag hindi makasuway, karang bulsay. Yeah. Sige, sige. Bulsay. Ayaw atras. Ayaw atras. Anak, ay. Natapingis. Tatay sakit. Uy, agay, patay na ko, ani. Ay, ayaw na ako. Agay. Ayaw na. Labi kayo. Usa? Buo ka na dong Limil. Nagbuwag siya si Ariana o ang iyang bana. Oh. Kaya wagin malipas si Ariana sa iyang bana. Ikaw ra gihapon ang kanunay nga gihuna-huna sa among anak. Oo na dong. Mao nga gibuhian na lang siya sa iyang bana dong. O gusto nga makikita nimo pagbalik ang akong anak dong. Mao ba nang? O sige, karong gabi. Muadto ko sa inyo. Ma'am, sir. Kaya tinuod, mahal ko paghihapon ang inyong anak. Bisan, may lain ako karong uyab. Muadto ko sa inyo karong gabi. Padawat paday ko nimo nga may anak naman ko. Pero buwag na mi usa kong bana. Kadi naman siya manghilabot nako. Mahal ta kay ka. Busa, dili na ako igsabayan kung may anak na ka. Salamat dong. Og ayab uli sa inyo ra niya. Ari tatog sa akong kwarto. Ha?
Basta masuko yung mama papa. Di sila masuko. Ako'y bahala. Tinuod ka. Lagi. Tana na. Agay! Ang kwarto. Tana dayo yun. Dungay na. Okay, ako ni Bisan. May anak na ni. Alam niyo, ako pa na direksyon nagpatong, pero ikaw, kasi may anak ni Well. Sige pa, tilaing mo. Ako ni. Magkailate ka. Sorry, nga din ako virgin. Okay. Walang pili ako may naka-virgin mo. Basta. Agay! Love, pwede ka. Magubo ako. Yeah. Ubo ako na. Alas, sakit. Karoon ko magkita si mo. Karindot na may pagunita ko, Pi. Dako, Pi. Ay, kunitig mayo. Ay, ito. Ay, kalamihan. Ay, ni Ariana, Ariana, ang kunin talaga. Karoon na niya. Ang kumang tunagin ikaw. I love you. Mura ko na kanak. Agay. Virgin na Ariana. ako. I love you. Si Well. Human sa nitabo na mo ni Ariana, nakig-live-in ko niya. Ug puwerte yung taong hilak ni na dito eh. Abad saan man ako. Di man gid siya ang gipitik sa akong kasing-kasing. Dili siya ang akong gigugma. O kato mga kasama ang kaagi ni Limuel, dinhining tulumanon. What's the style? Dili siya ang akong gigugma style.